everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco. Abi mo, lahi ka. Nakadayeg ko nimo. Kay tigpakabana ka. Bisan sa miisip nimong kaaway. Tungod kay mao kan ang labing maayong panag-ingnan. Kaway doktrina sa bisan asa nga simbahan ang nagtudlo. Nag-iisip nga dili susamang tao ang miisip kanatong kaaway. O, Kitang tanang tao gitratar sa Diyos nga patas. Uway pinalabi. Kitang tao lang ang nag-iyahay nga misikwahi. nindot kang manulti da. Murag nalimot ko sa makadiyot nga daotan day kong klasiya sa pagkatao. May kahigayunan ka pa nga magbago. Busa buhata. Samtang dili pa uhay ang tanan. Woohoo! Katawanan ka da. O katawanan sab kong milahot tayo sa pagtubay nimo. Ayaw gipatigbabaw ang garbo nga wa sa hustong lugar. Kay mao kanay maghatod kanimo sa kapildihan. Ayaw tuguti nga mag-aginod ang imo niyang kalag ug magdangoy-ngoy nga mopaingon sa impyerno. Husto na. Nay maiway. Magsabot nun ta. Bayan sa gusto kong mahitabo. Biya gidayon ning dapita. Human ko ikaw buhi eh. Bisag unsa nako kabisi. Kinahanglan gyud nga mugahin ko gigong panahon sa Dios. Kayang adlaw nga ipapahuway, angin nga igahin jud para niya. Pinaagi sa pagsimba ug pagampo. Bitaw, gusto ka, Miss Brenna? Ikaw, asa man ta? Sa basilika o sa katedral? May kawa pa magsugod ang misa. Dali, magpahimutan sa sasud. Mientras di pa kayo samot. Nahinamdam naman hinuon ko niya. Ikaw ron, tingalig magatubang taginilakay ha? Sorry. Dali na. Manood na ta sa simbahan, Miss Brenna. Samtang nagmisa ang pare, kinasing-kasing ko sa mga ubanan o mga pakampo. Pangayon ako sa labang magkagahom ang kaluwasan sa lakaw sa lalaki nga akong gimahal dito sa bukiran sa Latrangka. Ay, hala, oy. Bisan og sirado, walay tawo kining guest room. Rang abugam gihapon. Ay, ako lamang kining ilisan og budget sa kama og mga punda sa ulan. Ay! Hala, oy. Ang libro sa karaang kasaysayan. Uy, ani amang guday kini din eh. Hala, nahulog ginoon. Hala, mahadlok ra bagyo ko anak niya ay. Ay, ha! Hala, patay na ko, nene. Patay na gayod ako. Ay, wala na gayod. Patay na gayod ako, nene. Kakuya po na kayo ako. Hala, tuyok na gayod ang ako ang pananaw. Ay, mapahimutang ako sa kama. Inday, Brenda. Nahadlok na gayod ako, Inday. Gihadlok na sad ako sa libro. Tungod kay wa pa matapos ang naglimin nga mga misteryo nang
nga may kalabutan sa maong kasaysayan. Nakasabot lagi unta ako di ana Inday, pero ang kahadlok ay dili maguyod na ako magkontroral Inday oy. Ipahuway lang mo na ang imong lawas sa gunahuna manang. Aron ka ma-relax. Na sige, oo, Inday Berina. Ay, labihan gayud na ko yung taong adlo ka. Abi mo, hasta ko Judea. Wasa ko mahibaw kun nga nung may mga higayon nga mo abli rag iya ka ni libro ha. Og murag mo ginawa nga murag doon na siya kinabuhi. Miss Brenna, Kang kinsa jud kang kinabuhi ang aniya dinhi. tingalig tungod ka na sa misteryosong mga pangitabo sa kasaysayan nga nasuwat anang libro ha, Miss Brenna. Mao tingali. Miss Brenna, Judea? Judea nga ano ka? Naunsa ka? God, wa ka daw tang nahitabo ron niya dito sa inay mo tangan karon. Wa ka, Miss Brenna. Ayaw pagunahon ang dautan. Ayaw Judea, okay? Miss Brenna. Way connection sa lakaw sa kung unang apuhan ang nasinating misteryo ni Manang Rosaura. Nining libro sa kasaysayan. Ikaw, okay na ni mo papangan ni mo ang iyong bay? Matod para ba ni mo? Kabilin ka to ni mo sa imong ginikanan nga matay na. Okay ra unta, pero tuwa magod magpuyo si Sherlan. Oh, ato na din sa bay sa Shernan. Baling sosyala, Bridget! Manganim di ka mo karon. Laisyo ka ayo. Bali, ako mga bisita ka mo man jay. Ala man ka mo magpahibalong ka mo maani kining imong agalon. Wa na lang Sherlan. Kay hasta ko. Gipakalitan man sab ko ining Miss Brenna. Doon na may importanteng tuyo ka ni mo, Roland. Isa ako, dili man ako Rolanda. Ako, Sirlan. Uy, padayon na una mi uy, Sherlan. Uy, ano? Usahan ko to. Dayon mo. Mao ko na among tuyo din hini mo, Sherlan. Oh, kuan, kining, bale, makaulaw paad. O ganang maumang ka. Surduhan taman sa ka. Si Judea sad, ato na ko siya patrabuha sa opisina. Uy, isa ra. Ako din niya ni trabaho ni Princess. O, Sherlan, may trabaho na unya ka. Dili ka na mag house to house ug panupi, manicure ug pedicure. Hala na! Ay, kadag ko sa mga balay nga itong nagian, oh! Gakiat lang agi ni mo, Sherlan da. Tungod kay subdivision kini dapita, Sherlan. O sa unahan, mauna ang mansyon ni Miss Brenna. Hala! Ayuhang balay! Ala man balay, Bisaya! Hey! Pag binuutan lang yun sa imong trabaho ha, Sherlan. Sama sa inyong pagbinuutan sa inyong friendship with Judea. Oo, ma'am. Promise. Charles. Uy, ikaw gidron. Si Patit ka ay kada, Sherlan. Sige na. Ako na mo pahimutang ani mong mga gamit dito sa atong kwarto ha, Sherlan. Isa ra! Kita mag-uban o kwarto, day. Oh, kaya nga naman di ay ha? Uy, banga pa. Ulang man ka. Sherlan, daghang kwarto kining baya. O din na kay kaugaling higdaanan. Aw. Abi ba na ako mag-usara mi kwarto, Miss Brenna? No, dili oy. Ay, kuan, ma'am. Ako dagway sa luyo lamang. Servants quarter, mga nang nades luyo. Hoy, naunsa ka ba? O sa servants quarter? Tangkal man na sa mga dagkong iro diha. Ay, isa ra. Usaran. Usay ngalan.
Ay, ganang na di ay sa tubangan. Ang dako-dako man po ng payaga. Sherlan, uy. Guardhouse man na. Usalan! Uy, ako ato ubas gwardya! Manang Rosaura, Aday? mao kini siya sa Sherlan, ang higala na Judea. Og ani na siya mo trabaho, boss nako. Kauban nimo. Hi, Sherlan. Uy, ikaw, kumusta naman? Ay, hi! Ako okay naman. Aw. Time pa. Nga pang. Nagsige ka magtutok ni Manang Rosaura, ha, Sherlan? Ah, Ay, bitaw. Ay, ikaw nga naman. Murag, wala. Murag kababayan, mantingali kita. kuan, murag pag naipares-parehas og nawong ang gid yan. Sherlan. Uy, kinsa man. Ang kuan, ako ang tiya Roseng. Sherlan! Oy, kakinsa ka man di ang pagkainumal. Ako anak ng Rolando. Uy, Rolando man. Rolando nga Teresita ko. Bangas ka. Teresitang kinsa man. Teresita ba anak ni Didang ug Mukoy? Oy! Hala! Ay! Ikaw si Sherlan! Ang igsoon ni Moy Moy ug ni Uling ug ni Pocha! Hala! Ikaw yun na inilang kita, Roseng! Uy, Ikaw yun hala! Bale! Pagkagamay pa ni mong bataa sa akong pagbiya sa ato, dong! Ay, dong, Sherlan, ikaw maday Ya, kita! Roseng! Kagamay ra yun es kalibutan, no? Ikaw ang hiram din ako, ikahinagbo! Gamay ra yun kayo kalibutan, tiya! Pagkawag ko magdahom. Ay, bitaw. Hasta ko, Miss Brenna. Huwag ko magdaho mga managkaila ba na ikini si Sherlan Bitaw, o si Manang man. Rosaura. Ngano nakaiki ang Celia Kim Laden? Ngano? Amot lang agaw. Mapatay ko ikaw, Laden! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.